May gabi atong tanan, may tunan ko din sa Biglo Kulon. Kunya natin programa din nga street preaching. Angay sa nabawaan sa kasiuran sa tanan, sa kining street preaching, aduna makatuloy ko ni siya, makatuloy Pilipinos me. Yan doon na may sa isang pagtugot sa atong Archbishop Sugbo, Archbishop Palma nga makahimo tao street preaching, no? Eh di man ta pwede makahimo mga religious activities kung wala tayong pagtugot sa atong mga superior, no? Ningon man siya sa Catholic defender, no? Advisor to Brad Stoke, Brandeis, Mariadam, atong nation president o sa BUIC, no? Na doon na tayo pagtugot na mahimong tao street preaching sa kadalanan o bisan asa nga ganito. So, kining atong programa natong alang ni natong tanang mga Katoliko, bisag dili Katoliko, o labi na ginatong mga Katoliko, na masayo ta sa mga basic na pagtulunan to sa atong simbahan o atong mga kapuhan. Una, karong adlaw atong kanunay nga isgutan, no? Immaculate Conception kay isaulog man karong adlaw ang Immaculate Conception kay Immaculate Conception ipakanaog niya kung pagtulunan ni Pope Pius X December 8, 1854 una ipagpakanaog ng Santa Maria Immaculate Conception. Kaya natul mag-Domingo gahapon ang December 8 unang gimupon karon ang pagsaulog sa Immaculate Conception karon ang adlaw. Kunya kining pista na ikalili o Mary Immaculate Conception karong adlaw ato ni siyang kapuhan o obligasyon sama po sa adlaw nga Domingo. Unang itudloan ta sa atong simbahan nga tanang mga Katoliko, no? Manimba karong adlaw kaya mao man ang pista igilihi panangon si Santa Maria ay Santa Maria Immaculate Conception December 8, 1854. Unang December 8 matulong ni siya Lunes hangtod sa Sabado anak yun na ipuang kauslugan sa kapigtahan ni Santa Maria Immaculate Conception. Pero matulog Domingo sa maghapon nga December 8 matulog Domingo imupon gina siya ikaw maniana kaya ato naman ang obligasyon daan ang adlaw Domingo. So maduple ang atong obligasyon ugma kung himoon ugma ang himoon gahapon unang karon ang gihimo. Unang hinautot ta tanang mga Katoliko nagasimba ta so karong adlaw kaya naman pista man ni nga igilihi kaso siya obligasyon ipinuod ni Santa Maria ng Santa Maria Immaculate Conception. Ang uspon mao ni ang December 8 mao na pagpanaog sa pagtulunan, no? Sa atong simbahan may tungod ni Santa Maria Immaculate Conception dogma or definition of faith by Pope Pius IX. By Pope Pius IX, December 1854, mao nang April December 8 ibuok yun kalibutan kung universal magsaulog ang simbahang Katoliko niya na kay pista na siyang iglilihi. So arita sa Biblia, no? Kay Santa Maria Immaculate Conception putli o ulay buling sa sala nga ipanangkon sa ulay buling sa sala nga palundod. Purity, no? Perfect, unblemished, way mansa. So, biblical na siya, Brad. Kaya ang simbahang Katoliko, dili na siya mutudlo ulay kalikunan diha sa Biblia. Unang, kining pagtulunan nga ipaganaog sa itong simbahan, Santa Maria Immaculate Conception, naana diha sa Biblia nga atong masabot o ang simbahan ay mu-explain niya na. Unang sa Lucas 1:28, nagingon nga Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sana kanimo.
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan man sa kapunga sa Diyanos, na nasagyan mo. So karo, na mismo ang anghel, pingon nga ito kag Santa Maria, full of grace, puno sa grasya. So kini pagkapuno sa grasya, muna ni Santa Maria, kay 50 siya, ulang makadulot, ulang siya matapti, kasalang nga panungdon, doon kay gitagang niya siya sa pagkapuno sa grasya. Unang Lucas 1:28, mismo ang Henry naglingon niya na. Kung lang pag-teksto niya sa Biblia, brad, no? Diya sa Lucas 1:35, nagingon, na mugunsad kanimo ang Espiritu Santo, o magpabiling kanimo ni hanggahong sa Diyos, o tungod din ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Diyos. Unsa di ay, iya ni Maria ang presensya sa Santissima Trinidad, no? Amahan, anak, o Espiritu Santo. Kay Santa Maria, nahimong puloy-anan sa Santissima Trinidad, o niya ang presensya sa tulong ka persona. Amahan, anak, o Espiritu Santo. Nagingon man na sa Lucas 1:35, na mugunsad kanimo ang Espiritu Santo, o magpabiling kanimo niyang gahok sa Diyos, o tumunin ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Diyos. So, na ang presensya ni Santa